Mga bading, man ako pilo. Pilo na ako. Shirt. Ay, nasad. Ay, nasad na. Ito ang mga gamit. Okay na. Mga bading, man nag-hi-hi. Ano nilaban. Ang Jollibee gitu. Hi-hi. Na, alright. Ug tualya, humana po. Spot. Humana po niglaba. Kwarto na sa limpyo. Gubot guys tanan. Piyan sa to. Okay, pwede na ibalik. Abog kita yung kwarto. Okay na. Right. Man na mga bali. Goods. Diba? Right. Upside na yun na siya da. Okay. Pwede na mag-relax. Kaya man na og limpyo og panglaba. Hay. Trabaho na din ugma. Asad. Right.